Idol waray 100 na nakay lumpia nga sudan, pwede pod ni pang snack, magapanghatag patag silingan na ni idol. Mayong hapon mga idol. For this vlog mga idol, mangita tag sudanon diskarte. Og nakaunahon na ko nga maglumpia og lubi. Mangita tag lubi mga idol. Kay wala to ang diskarte sa sudan karon. Tag lubi diri sa unahan. Pwede matumba kanang mga dikit-dikit na nga lubi. Diskarte pobre. Aglumpia taron lumpia kuan lubi. Dali ra kayo ng lubi kwaon mga idol, mga ubod. So, nana ko rikitan mga idol. Kani mga idol nagtapok. Pwede na sa kwaon ng duha. Kaya ito ang lumpiaon. O, saya pakita na ko sa inyo mga idol saan pag kuha sa ubod ano nga lubi. Kuha na ito na siya ubod na sudan para natin malumpia. Diskarte na to ni para natin masudan. Dito na tay. Oh, pwede. Malagkit man na. Oh, ikaw ni Dado. Ambot ko do. Pwede ba na makaon? Dalawa ang gani. Oh. Oh yeah! Taon guys. Nayabo na nga guys. Bukat man kayo guys. Uy. Yun si Daddy yun. Yun sa ito lang natin ilagay parang Pwede na kaunon sa gilaw. Tamis. Water dito ko. Uban dito. O na itong ubod nga nakuha ron mga idol. Ito na yung lutoon niya. O na itong nakuha ganina mga idol nga ubod sa lubi mga idol. Pero mo na siya ubod sa lubi. O na itong nakuha ganina. Ako nang hinloan. Idol. Inlo na ug adaro na nato ginagmay karon. Atong pinupinuhon kay para atong masugdag luto ug balot. Tagay guys, pagkahatag kog idea sa inyo ron na sa pag luto og lumpia sa lubi, sa ubod sa lubi. Na makuhaan nyo ni idea. Ug sa mga bago pa na nga nakakita ani akong video, likog subscribe sa ubos mga idol.
Ug sa mga daan ako nga subscriber, daghang salamat sa inyong pagsuporta mga idol. Unta makatabang sa inyo ni akong video karon sa pagluto og lumpia. Sabi na kita mga pobre, mangita tag mga sudan-sudan diri sa bukid. Makatabang na ito nga nada tayo pwede mabuhat nga sudan pinagi sa ubod sa lubi. Manag-ad-ad na to mga idol ang ubod. O na siya pinatagas nga hiwa. So ang wrapper pod na bungkag na nato. So na lutuon ng ubod ron kay para masugdan na tog putos. Sugod na tagluto mga idol. Gamit na tong kalayo kaning gasulbong ang aso. Andang tag karahay. Ilang ta masundog atong masyagit itong labay ang kahoy mga idol. Karahay! Kahoy! Kung kag mantika. Una itong gisahon mga idol, ining ahos. Para golden brown na okay na. Lulot itong Bombay. Sayon ra kani lutuon mga idol log. Pwede kani sa atuwa sa mga bukid. Dali ra kay pud manguhag mga lubi-lubi og wa may kalubinan. Ay daghang mga turok sa daplin sa sapa mga idol. Pwede ninyo na pangwaon. Ang mga anod nya turok. Rato na to idol nga luto ang lamas. Uma na to gisa sa lamas mga idol, ato nang ilunod ning ubod sa lubi. Gato lang ukay-ukayon. Ug langanin jud atong karahay idol, daghan ra kayo. Gamay atong karahay. Pero mo kupos-kupos ra niya mga idol pag aksyon nagluto. Humok-humok idol. Ato na ang butang ng mga seasoning. Una tatog asin. Butang natog bitsin pod gamay idol. Tapos butangan po natog asukar. Isa kutsara idol, asukar. Tapos last idol, kining ginisa mix. Pang padungag sa lasa. Ito lang yung haluon na idol. Para mo kuha ng mga seasoning mahalo. Mulasa o maayo. Naboto na to idol nga muhumok. Una na to ihaunon para baluton. Luto ng ubod mga idol, batong ibutang diri sa salaan. Kailangan nato ni salaon niya para way tubig aron di magisi ang wrapper inaigkuan. Igbalot. Una mga idol, yan iluon ang kilid. Ana, yan diri pod spikas. Iluon. Batangan yung kuan. Kaning ubod, Andrea, umoy. Ginagmayon lang mga idol kanang saktura. Pukuton. Dapat hugot.
Tawag tubig. Ang paghigit sa mga Oh, na siya idol. Hindi na siya kuan. Mabungkag ginig prito. Dagan-dagan nabalot idol, akong sampuran og luto mga idol. Kung makita og say dagan ani. Hinay na kong suga idol o, mara niya akong gamit sa pag-vlog. Dali ra kan siya lutoon idol kay ato namang na gisadaan ning ubod ganina. Tama ra igong mo crispy ning wrapper. Luto na. Oh, wala na bungkag nga idol oh. Ako porang gigamit tubig ra ang papilit. Basta maayo lang gid pagka wrap idol, di na siya mabungkag. Ang uban, magamit pag itlog papilit. Expenses na kayo. Kini nga putahe idol, waray 100. Na kay lumpia. Nga sudan, pwede pod ni pang snack. Magapanghatag patag silingan na ni idol. Ngita ra tag ubod sa lubi. Mantika, tag wrapper, oray gasto. Mga idol, nga luto na nato mga idol og good kaya pagka one idol oh. Ano ni siya? Kay ketchup o suka, sili, tuyo. Sulbad na ang panihapon mga idol. Yan nila sa pagkaluto o crunchy kayo mga idol. Crispy kayo. Huwag lami na kayo tilawan ni madam. Tingog-tingog oh. Itong tilawan mga idol. Crunchy kayo mga idol oh. Good kayo pagka wrap pagkaluto. Libre na ang pang sudaan og pang snack mga idol. Waray 100 pesos na nakay turon nga lubi o lumpia nga ubod. Ikan sa lubi. O bago pa ka sa akong channel idol, palihog kog subscribe. Ako ka natabang para sa kuha mga idol. Kunta nakatabang akong vlog. Akong tips para sa ani nga kuan vlog nga idol sa atong pagluto sa atong mga pobre. Ako kaning tabang sto nga nay mga nga video. Og daghang salamat mga idol, diri na ako humanon akong vlog.